Tungod kay tropical country ang Pilipinas, ubay-ubay nga mga tropical fruits ang abunda gayud dinhi sa ato. Ug usa na niini mga kapuso mao ang mangga. Ato kining tilawan kay tungod lami siya. Dinhi sa usa ka dakong mall sa Dakbayan sa Sugbo, nahimutang kining usa ka linahing tindahan nga nag-offer og lamian nga dessert, syempre featuring ang tamis nga mangga. Nakakuha kini og pagtagad sa mga netizens tungod sa lamian ni ining dalit. Kini mao ang mango float in a cup. Ang konsepto ni ini gikan pa sa Davao o gidala dinhi sa Sugbo aron matilawan sa mga Cebuano ang lamian nilang dalit. Less hassle na kini alang sa mga inahan ug sa mga mangandam ning maong dessert. Mao gina among ma-distinguish nga difference nam, which is murag lisod gina sa sundugon. Gikan sa mango puree, mango meat, mango ice cream o graham crackers kini. Mamahimo kang makapamalit ni ini sa mga nagkalain-laing mga cup sizes. Ang ilang small, mapalit sa 75 pesos. Medium size, 95 pesos. O large size, tag 109 pesos. In fair, lami siya. Then, nakakuan ko ani kay mga, ito kanina sa Davao, kay mga friends na ko ba sa Facebook. Sige sila picture ani nga, lami daw ko noon din. Makita sa nako sa ilang kuan nga, taas din siya naglinyat. Lami raya ang kuan. Mango jud ang lasa. Uban ni Demi Hernani o Jovel Obiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.